Bugtong Bugtong Challenge. Yan na, Tatimon. Bugtong challenge. It deri makanse. Rigmumud-mud nga di tahit karabaw. Oh, yan na, tikanganta na. Bugtong. Heto na si Kaka. Bubuka ka. 1, 2. Deresya. Ano man? Uy, ano na? Uy. Ayaw na nga di na. Sunod, ano? Ito na si Kaka, bubuka ka. Sunod, uy, dito ka mo, luyo, liwat. Ano, ito na si Kaka, bubuka ka. Uragon. Ikaw. Sina. Ito na si Kaka. Bubuka ka. Tamsi. Ikaw. Ito na si Kaka. Bubuka ka. Uy, ano na? Usa. 2, 3, 4, 5. Sunod na question. Bugtong. Ate ko, ate nyo, ate nating lahat. 1, Sara Duterte. 2. Sayop. Sunod. Bugtong. Ate ko, ate nyo, ate nating lahat. 1, 2, 3. Prinsesa. Sayop. Lantang. Sina? Sige, 1. Kaaway ni Bantay, may siyam na buhay. Bayani. Sayop. Kaaway ni Bantay, may siyam na buhay. Isay. Asya na. Yawan. Sunod na question. Mataas kung nakaupo, mababa kung nakatayo. Ano? 1, 2, 3, 4, 5. Mga waray tanan kami. Ako pasar. Wala mo.